XFM Express Balita. Express Balita. Sa maron nga milanding sa balay Tambalanan ang mga sakay sa motorsiklo human nga may bangga sa nakaparada nga truck pasado alas 9:30 sa gabi Abril 18, 2026 sa Sayri Highway Purok 2, Barangay Patpat, Malaybalay City. Ang nasgutag mga sakyanan kinsa nalambigit sa disgrasya usa ka Fuso aluminum wing van truck gimaniho sa usa ka 76 anyos nga taga Purok 1 Tubigon Maramag samtang aga motorsiklo usa Kawasaki Badja kag gimaniho sa usa ka 21 anyos nga lalaki residente sa Purok 1 Patpat ug sakay aga usa ka backrider niini. Sa investigasyon nasuta nga ang maong truck nakaparada sa dalan niadto pang Abril 14 tungod nadaotan og adunay nakabutang nga traffic cons nga nagsilbi nga cautionary warning device samtang ang motorsiklo nagdagan gikan sa norte nga bahin paingon sa Barangay Daluwangan. Apan pag-abot sa lugar nahitabuan ang motorsiklo aksidente mibangga sa likod nga bahin sa mga truck tungod sa impact ang mga sakay sa motorsiklo ang dilitiaw nga mga damyos og daling girespondihan sa mga sakop sa Malaybalay Emergency Rescue Unit og sa Patpat Patient Transport Vehicle aron mahatod sa Balay Tambalanan. Samtang nasairan usab nga matod pa nakatiam-tiam sa ilimnong makahubog ang naskutang mga sakay sa motorsiklo. Sa karon ang motorsiklo na nasa Malaybalay City Police Station. Mga katropa, kinahanglan nga magmaniho dili na kainom unya kung layo pa makita na nato ang atong gisundan og kasugat dapat tin-aw kanunay ang atong pananaw mag Vision X Plus Soft Gel Capsule alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako si katropang Jonathan Lee Soriano, X Aero News. XFM Report.